I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Mga boss mansad ka? Sorry. Hala! Nausa man ang mga tao. Namahawa lagi sila silang paing. Ni paingon lagi sila din eh. Hala! Ubitong mo! Nga naman na sila! Akong sugatong mo ya! Nga naman mo ha! Naunsa man mo! Balik ka ni patama ni Dok Ibak. Nga naman! Di ba? Namalhi naman mong paeng? Gibaldaran mi kay wami kahog nga halad. Ha? Mao ni nahitabo Dok. Hiluman na sa nato ha. Kaya di man ta magdungog kung magsaba ta ha. Hiluman sa nato. O kamong mga bagong nayabot, linya lang palihog. Ha? Kay naman sa'y nakauna ninyo. Lingkurin ninyo palihog. Likod. Sige bro. Balik ka rin itong gisulti ni mo bro. Kaya wakay na ako matuhog ganina. Mao to Dok. Ako ni adto karon ni balaang paing Roy. Dili ko matawag na niya balaan kay fake na siya kapag balaan. Sige. Padayon lang bro. Niadto ko niya karong adlaw kay tinuod gyud nga may gipamati ko sa lawas. Wa ko maadto para nang iyang paghambog sa mga tao nga kabulahanan kon mohalad. Mausab silang uban diha. Magpaampo ra mi niya, magpatambal sa among mga gipamati sa lawas ba. Pero ina aming giabog. Unya na kuno mi mobalik kon may ikahalad na mi. O di ba klaro na binuang? Oh, sabi. Sige. Makahuwat ra man ka. Dili man ka na emergency ng imong problema. Dili ra na ko eh. Makahuwat na yung kodok imok. Lami pamikatan ng mga tawhan na oy. Lami ka ingnon unsa na ha? Unsa na? Pwede na lang ko kay masokko man si kuya. Mao gyud, di man gusto si imok anang sudya-sudya gud. At least lang sad ba sila na mismo ang naka-realize nga gikabuangan ra silang paing. Baga sa yung naong ni Paing sa. Parihas lang sila sa mama. Mao na diha. Liman ka. Papahawaon sila. Kiwa sila ikasud nga halad. Ay, haskang. Sige lang. Kana sila paing o sinang Sabel. Kana ilang gibuhat karon nga giilan nila ang mga tao. Gapaan ra na. Mga bagagnaw! Namalhin dayon ditong imok ang mga salbahes? Ayaw kaguol ma. Gamay rito sila uy. Dili to sila makatarog sa mga tao nga loyal nato. Mga balimbing! Okay ra lagi na ma. Di pa ko ganahan og balimbing. Mas ganahan ko kay Mito ug Atis. Lami ani charon na. Oy, crunchy kayo. Sus. Dali ang nagtuon. Tiwas to yung balita. Okay. Maoto ko ya. Tunla sa lagyan na aron nga mataron na yung sulti. Tunla dayon. Nya, tubig dayon. Be. Excuse me. Lugawa sila mo kuya eh. Happy lang mo sa ipila. May gani, wa ka masudipi. Nga imo ra gyud nga gisulo ang usa ka pak nga chicharon. Wa ka gid kapangagdan ako bisag respeta na malang. Oh, hala. Udi na ko yun, oh. Sorry, kuya. Sorry yun nga, wa ko kapangagdan nimo. Surihan ang naong nimo. Nikuha lang sa gulunta kag diretso. So, ako pagsa. Di amang good ba? Ay, nagdagkagyaw-yaw diha. Unsa man tong balita nga wa matiwas? Balita? Katubang gingon nimo ba ni Paing ba? Usam taong ka, eh. Tuga-tuga kag balita. Title ra may mo ihatag. Ay! Gusto. Sakto na eh.
Nakadungog ko ganina dito sa karsada, kuya. Nagistoryahanay ang duha katanod. Naghisgot silang paing. Muduha naman kuno sila kapin kabuan, sighog sa halad. Wa ang madyog kuno sinyalis nga moasinso sila. Nagkatang-utang naman ganin noon kuno sila para lang nga doon na di kahalad nga dako-dako. Mo ba? Nakadungog man tong namaligyag si Charon maong nasagbat otro. Otro sa siyang membro ni Paeng. Dako-dako sa kung siyang nahalad ko. Pero imbis ko na mo asinso, mura nagkagidlay naman noon kuno siya. Nag-sideline na gani kuno siya pamaligyag si Charon, maadlaw kay panggabi man iyang duty. Lawgawa, no? Pero time pa. Word Word for word gina nimo nadungog. Pasige himo-himo sa na nimo ha? Dili taong kuya, oy. Nagdungog yun na ako, kuya. Kinipalit man jugog si Charon para lang kumuduol o makadungog nila. Igor jud ko naminaw samtang nagkaong ko si Charon. Nakahurot sa jugog mga tulok-kapak samtang naminaw nila. Sa to pa. Dili ra nimo imong gipalit? Dili. Upat man kapak akong gipalit. Gikaon ako dito ang tulo o kini ang ikaupat. Maaba. May bakla. Aray, kuya, oy! Aray, may ibang akong dunggan, oy, kuya, aray! Kita sa adto, kuya, oy. Reklamo ka? Wa kay po angod. Kibaw man unta ka nga hangul sad kog chicharon. Pero wagi ko nimo patilaw bisag usa na lang ka buok. May pagwala lang unta ka magbilin-bilin pag usa ka putos o gida dinhi. Gihurot na lang to nimo ang tanan pagkaon. Imo lang to hirot daan. Aron din ako mahibaw nga nagkaon kag chicharon. Sorry, kuya. Suri? Sayo lang nga nagkasayon, Boboy. Nagtukang mawa lang sa usa lang kasuri ang kasakit karon nga kung gibati, Boboy. Kuya. Sakit kayo nga akong dugan, Boboy. Way sama kasakit. Nakasabot ka ba, Boboy? Nakasabot ka ba? Sorry jud kayo, kuya. Naibaw ka ba? Ganina samtang nagkaon ka sa chicharon? Samtang nagtanaw ko nimo nga mi ob sa kagumkum kayo nga chicharon? Nagpanladok ko sa kong laway? Anay? Ana? Oo, Ha? ana, O kaga ko kasing-kasing nagindahay og milaom nga imo kong agdahon? O di ba, tunulan bisan usa lang ka piraso? Pero wa na nimo buhata. Hinuon, imo pang gihamon ang mga nahibiling dugmok nga piraso sa chicharon sa pakitay plastic samtang nagatubang ka nako. Huwag kay kasing-kasing, Boboy. Huwag kay kaluoy. Pasiluwa ko, kuya. Pasiluwa ko nga nakapasakit ko nimo. Pero tuhoy ko, kuya. Uhaton ako tuyo, ah. Wa ko'y intensyon nga palawayon ra ka. Nalimot ang ko nga hangol ba sa dekag chicharon. Nadara ko siyang kalami, kuya. Lami niyo siya as in ug hanghaan pa yun kayo siya. Uy, sama yun ang iyang kalami. Bawnon ko gini sa kong lumganan kining tanan, Boboy. Kining ako kahubos nimo. Hangtod-hangtod ako ni Bawnon. Dili ko makapasaylo nimo sa imong gibuha. Dili gyud! Kuya, pasaylo ako. Pasaylo ako. Sakto na, Boboy. Muna betag mga buringog. Ma, maura na yung mga tao. Mao pa. Nagpadung patingaling uban. Naana tuod, ma eh. Nauwahira gyud day ang uban sa pagpangabot. Uy, Ngano Paeng? wa man mo pa ingon din hima. Oh. Uy. Tuwa paingon sa ilang imok? Teka ng tao ron, uy. Lagi, kuya. Maragkuangon mga tong giandam nga guyabano Diyos, ani? Lagi. Kuwangon gid na. Unsa man, magpuno ko? Ayaw lang. Ibutang lang niya sa lamesa ang mga guyabano nga presko. Papiliun lang nato unsa ilang ganahan. Ang Diyos ba o ang prutas mismo? Si kuya, anan na lang. Sige, kay istoryahon sa nako ang mga tao.
mga animal ay nagsige pagpangatawa. Unsa man? Gilibak ta anak nila? Ma, sagdi na sila. Unsay pasagde ha? Ato lang silang pasagdan nga mobalik kang imok? Unsaon na lang ang halad paing? Ayaw ra lagi ka balaka, ma. Di mahumaning si Manaha. Mubalik ra na sila din eh. Sigurado ka? Unsa ron? Ambot mo saron. Sa ilaw rong paing. Kuya, wala ko pagsagit-sagit abi na ko laon sana. Syagit man daitos kalipay. Okay ra? Pero di jud ko mahimutang hanto di ko mahibaw kuya. Ngano nalipay sila. Mag-imbestigar ko. Oh, Boboy? Ano sa ka, boy? Pagkagikan. Nisaksis ko kuya. Ha? Nisaksis ko. Ha? Unsay buti may pasabot, Boboy? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!